Yes mga ka-Forza, mayong gabi ka na tong tanan. Nata dinhigid mismo sa may Biaranas Extension. Dinhigid mismo aning haya sa usa ka 11 anyos no nga batang lalaki. Kinsa giingon nga nahagsaan aning railings diha sa may P. Burgos ning Dakbayan sa Subo. Barangay Santo Niño ning Dakbayan sa Subo Domingo sa hapon. Atol gyud sa pagkusog-kusog sa kusog nga hangin di na ato nakita kining maong biktima. Atong hinabion karon si Ma'am Lisa Ugsang ang apuhan aning maong bata nga si Chris Brainer Ugsang. Ma'am, mayong gabi live ta karon sa DYRF ma'am. Ma'am, kani si Chris imong apo. Unsang hitabo daw kuno to ma'am? Nagpan naman ko siya, sulod-sulod sa yung mama, kaya yung mama ninda magkandila sa tulunyo. Karon kay kapoy na siya nagsulod-sulod, duling po sa gutter. Ang railings na sa iyang luyo. Pag muna lagi ko na tumba ang railings, na panggid siya, nag-cove siya, na very good sa iyang ulo na ito. Moto ang iyang mama na nakakita pero nasa layo kay nanindag kanila ni baga ni siya git itawag niya yung papa kay ipadali ko no pag doon sa akong bana giansa na niya wala na kuya pa na siya gigaga niya sa kanay sa kay taxi pagong sa ospital. So nadapag siya sa ospital day ma'am? Nadapag siya sa ospital. Pagkabot mo sa ospital, di-injectan. Tapos wala na. Di-tubuhan. O di-pump na din siya. Mauna po siya pagka wala din siya kamata. Ma'am, unsay pag-ilan mo ni Brainer? Bahay kay siyang bata, ma'am. Siya gyud itabang na ako. Ato sa ang gipuy-an siya gyud masugo-sugo na ako kay wag gyud ilaing kauban siya. Buutan kay pagkabata paraygon. Nasakit sa akong kuno nawa siya. Unsa may kasagaran ni kanang iparay ni Brainer nimo ma'am? Unsa man niya? Wala ma'am, gapos ra siya. Ana magsigig pangumudyan ako. Unya kaning akong kamot sige mo hilot. Iyang bitab-bitaron. Sige mo kon sa ako Kay naa kay sakit ma'am? Na-stroke man to ma'am. Unya, katong time ma'am, unsa may last niyong storya ni Brainer before siya na disgrasya do na? Naghagwa pa mi ma'am, nagmidyahay pa mi. Mao na to, nakatuog na ko kay ni sunod na siya sa iyang mama. Ma'am, pag nakamata na lang ko pag sakit sa iyang mama kay mao na aksidente na nahitabo na. Pag wala gyud na ko kita. So, katong time ma'am, nagkagwa-hagwa pa mo? Di po nahitabo. Nagkagwa-hagwa pa mo? Nagwa pa mi. Napa siya mga storya ni mo ma'am? Yan sam siya? Magkuhan na siya niya. Mamaray siya na manggod may giduhing iro. Gihangin niya yung papa na mga to sila sa SRP kaya yan ligo niyang iro. Nagpuyog sila sa iyang apuhan. Pag abot ato, pagkaod ko mo na to hitabuan. Kuyog ka niya iyang manghod ma'am? Atong pagkahitabuan silang duha sa iyang manghod nagpuyog, naglingkod niya sa railings. Nakakitang manghod na inahan nilakaw, nisunod ang manghod mo to siya nabilin. Mo na siya na lang yun na igo. Katong time magalingkod ra siya? Naglingkod na siya ma'am sa gutter, nagtalikod sa railings. Kaya ang railings na sa iyang Asam tugikan tong mga riling sa ma'am? mo ito gigamit atong pag nagpiling sa pumilit man ka kung mga nagpile o kwan mo pag human sa kwan di pa dati na lang itong railing dito nagibutang karon ang pagkabutang niya kay wa mabalance na mo itong pagkusuang hangin na tawad din siya Kusog din hangin atong time ma'am. Ma'am, sa mong panghitabo, doon na ba kay mga pagmahay o imo na lang ning itugyan ang tanan sa Ginoo ma'am? itong kaya anong pagmahimo ako na lang hindi yan sa kwan Kung unsa may imuhang kuan ma'am kanang inyong mga plano karon?
plano na mo mapahimutang lang siya tarong para isab siya magmahay. Makabangan lang ng pahiluna. So doon na naray mapahiluna ra siya, ma'am? Okay na. Dawat na lang yung sa sakit eh. Kasi kung nagdudito sa Ginoo niya, kung diha, awat ko na lang namo. Ang amo lang nagdukwan, mapahilungan sa taon. So kung naay mo tabang, andam na sad mo mo dawat, ma'am, labi na. Mamoy, kaya mo na kinahanglan namo kung tamang. Ano, maabot yun yung sa yung tamang. So kung unsa may mensahe na gusto mo ipaabot ka ni Brainer, ma'am, nga wa na paabot. Wala naman kay basta mag-istorya mi ako man yun na isultitanan sa iya. Kay kana sila ma'am, ako man yun nag-ati man nila ma'am. Tao na wala yun yung kuwan, istoryahan din na ako sila sa aking iba. Ang iyang last na gisulti sa ako ma'am ay kabalaka ma dili ti kabiyaan na arak ko diri ma. Mauna din na yung akong likuan na. Kasi siya last istorya na, ma'am. Atong before mahitabo na naghagwa mi, nagduwa-duwa mi. Panamin ito dahil Mo te wa siya request ni mo to. wala. Mo ra tong mensahe ma'am. Dili ko na pagyabiyaan. Unsa may imong mensahe na lang buot ipaabot ni Brainer, ma'am? Sa pagkakaroon kung asa man siya, dapat pa magpadayo na lang siya, kung na lang siya, makakuan sa kalinaw. Kaya ako dawat na lang sa dito na wala na siya. Makapahuway siya. Isang bata pa siya. Plano pa dito sa eskwelahon na ko siya, magpaibigin siya. So, kani ikaduhang apo ni mo, ma'am, no? Ikaduha sa kinamagwang ng anak. So pila ni tanan di mong apo, ma'am? Sa kinamagwang ng anak, upat silang managsuon. Sa mangkudanan niya kay duha. So unom na ni tanan ni mo apo. So kani si Brainer paraygon di kayo. O kay waman gidat ng mga amahan. Ang namatnuna nila kami na gud. Magpapa. Nya, bisag bata pa siya, ma'am, ato makita daghang mga bisita niya, daghang Ang naman yun. Mahigalaon, ma'am. So andam ra mo dawat ug dunay mga tao. Dawat yun mi ma'am kay mo na yung kinahanglan ng tabang. So mao ni na ang katong bata nga na tumbahan sa railings. Nitong Domingo atol gyud sa pag kusog-kusog sa kusog nga hangin, mga kaigsonan kini si Chris Brainer Ugsang.